akmusan mo katong baka dato ka ha. Ako to datoon kay ako to ibaligya ron kay ta. Liga ko to kay ko ipalit og materialis balay. Tuong ko to. Meanwhile, Dagka naman yung bunga din kung kakao di ay. Wow! Kaya ako ang baol. Daghanan ng sagbot. Uy, Oh no! manuroy kong baka ron ito. Basi makapait kong baka kay mo say akong pasabsabon ani mga sagbot ani akong baol. Kay daghanay jud kay ni sagbot jud. Munang hap. At ako sorry kung atong basig na ibalik ang baka. A few moments later. Naraay, naibaka kay basig ibaligya na. Tuon ako. meanwhile, Ako rin kay hapit na bang pistas mo so simana na rong Sabado na nya. Daghan ra ba ako kung mga amigo nya moari ra ba gito sa mua kada pista. Saon lag moari to diri nya. Wa ko ikadalit ato nila. Dako ang problema nako ani. Tapos lang mga natay gamay kwarta. Magpalit lang siguro kog baka ani para mo akong pakaon nila inigpista di semua di na siguro sila kahurutan ang usa ka baka. Ngita ko baka ron adto ko ron dito sa nga suok-suok nga lugar diri sa mua siya way baka baligya ron dira. Palito nako bisag pila pay presyo na basta naalan jud ko ika handa karong pista sa mua nga ika pakaon nako ato kong mga amigong gwapo. Adto ko dito ron tuon ko. Yan ako nang diri napita kay basig siguro hindi rin unahan siguro. Basig na yung mga gipantugway yung baka ron diha nya. Timingan sa nga naantag iya, tugway siyang baka. Itong soyag hangyo basig baligya atong hangyo. Napilay baligya palito na to. A few moments later. Duga ya. Pare. Uy. Nini pa dongay. Ha. Palit ko ni kung baka ron. Boss, boss. Oh, Namay mong baka sa baligya naman mong baka nimo. oh. Baligya ko ni boss may kay. Anyari ka ka. Nay balay ko na ako ni baligya ko kay materialis balay. Nya pila yung baligya yung mong baka? Kini akong baka boss. Bisag pila ani boss pa sana ay milyon. 9 milyon? Ako araw sa nang 9 milyon. Oy, Mao kinako ang pan sa kuang hayop. ya di kita kahangyo ana bisag gamay. Aw, hangyo ilang. Hangyo ilang. Ug bayaran ko nag 1 milyon imong baka. Alanganin kay daot pa man. Anong pwede ko makahangyo? Oh, ikay bala. Bisag mga 900,000. Wow! Matay ni ron. 900,000. Oh, bayaran di ka dayon. Nah, di jud ko masugot boss. Basta kay akong sabot ana akong baka bisag pila basta na milyon. Nya di gid kam sugot ana kung gi-offer nimo nga tidara. Di jud ko masugot boss. Di lang sa ako boss kay wa kabot milyon. Sige sugot oh. Di lang ko magdugay kay Oh. pangita ko lain. Sige boss, salamat. Salamat. Basta di ka magmahay akong Di ko magbahay boss. Di ko magbahay. Sige, ato na ko. Sige, salamat boss. Patay no. Kadungog ko itong istoryas tag iya nga. Giupiran siya 900,000. Wa siya masugot kay ang gusto niya baligya siyang baka. Nga, 9 milyon. Kapalo na ko unsay akong i-offer ani. Lipat lagi ni ron. Opiran ni nako 500,000. Dako na ito 900,000 ganina wa siya masugot niya. Kaning 500,000 basig malipat siya ani 500,000 niya i-offer niya. Tuod. Sa tuntuhan palit og baka nga. Ang among sabot basta bahalag pila basta na milyon. Ito siya nga wa makabot milyon yang gi. Offer. Hala to siya oy. Oy, Oy. Ay, boss. Boss, ato boss. Oh. Ngita lang kong baka kay hapit na pistas mo nga ba? Oo. Daghang ikog bisita kong mga amigo mo. Oo. Ari ko niya. Kabantay ko sa mong baka ba dito layo pa ko. Oh. Imo nang baligya imong baka? Oh, ako na ibligyan mo sa timing nga dong. Ay, dong hanay ning kuan. Oh. Ganina ari dire. Mo ba? Ang Niya. akong offer niya, bahalag bisag pila, Oh. basta na milyon. Sa 9 milyon. Oh, sa na Nya, milyon. ano mo man ang mahalin? Pila di balit niya eh. Anang, iya man ko gi-offeran og 900,000. 900,000. Oh, 900,000 ya among sabot. Bahalag bisag pila, basta na milyon. Okay, balag pila Oh. pila niya. Basta 9 milyon. Oh, basta na milyon. Wa ka rin sugot sa 900,000. Oh, wa ko sugot. Ito. Sakto
sakto sad. Wa ko sugot. Kuan. Kay gamay ana wagoy milyon. Gamay yung tinuod ng Oo, 900,000 kay may milyon. Nya, ikaw na ko'y offer nimo ba? Kau yun siguro si mong baka. Kay ihawon raman sa nako na. Ah, oo, sige sige. Daot gamay, Oo. pwede na ay. Pakaon ra na inig pista. Bita oh. Sugod kag ako ang bayran og kanang 500,000. Uy, sindot ta dun. Murag ako ginamaw ginako gikuan ugla. Ha? Murag mao ginako. Sugot ka? Paabot hong. Bayran na ako nag 500,000. Oh, sige. Nya, asaman dong. Naman. Ha? Sige, sige. Sugot ka ko. Oh, ya sama na. Bayran ti ka karon dayon, naman ko'y Chike. daot chiki O, chiki. chiki ra ni kay. Oh. Pagdata kwarta tuliso niya Ah, tanan. delikado bayran. Oh, delikado sakto kini mo bisa. Oh, sige lang nya. Asam ta makita datong taunahan makita kay ang chike. Atol lang tayo sa inyong balay siguro kay sura sa diwa. Oh. Oh, sige sige. Atol na dito. Oh, ato tadto kasi Okay, nindot ta. Oh. Ya. Nindot ta mo ni. Kuha na ni mong baka ha. Ha? Bayran ti ka na. Oh, bayra Dalhan ika na ako. lang mo kuha dire. Eh guman mo bayad dito 500,000. Balik kang baka dalhan na lang. Oh, sige nya. Sige. Sus, nindot ta ni. Oh, Kita lang ta dito mao ka na yung balay ka na. Oh, kada na unahan oh. Ah, sige nya. Sus, salamat kay dong. Sige. Oh, nya. At Basta man pasagin to. inyo, ha? Oh, sige. Nya. Ato ko ha? Oh, sige, salamat, salamat. 500,000 na, Oh, 500,000. oh, sige, sige. Ito, 500,000. Oh, sige. Ah, Sige, sige. sige, Sige, salamat ka, ha? Oh, sige. Sus, mo ni akong gikuan nga. 500,000. Basta na 1,000,000. Hope ko baka haling kang baka ha. Ha magpaabot ko tos balay, eh. A few moments later. Anak ko pangitag baka, wa yung kapalit yung baka git. Sus, Oh no! sayang kaya akong pagkuan sang akong tunggi. Piran dito ba? Oh, bay. Oh. Malipayo ka. Aw. Palipayon kay gubay kay ano? Dito ko gikan ba? Dito dai. Dili dito. Atong pauli mo ah. Dito gikan ba? Oh. Kapalit ko baka dito kaya pita. Ngita ko baka ganyan. Init ka tanan ganyan ba pangitag baka nya. Kator ko nakita wa gyud lang baka. Bahala na. Yan nakapalit ka. Nakapalit ko. Wow! Ako tong kuhaon pa ron kay magkuha og sakyan ako to karga. Oh. Gibayran ako tagiya og kuan. 500,000. Mo ba? Oh, 500,000 barato na kay sarang 500,000. Mo nang lipay kay kustan nga mahal kay biyang baka ron. Mao. Milyon biya na. Dili ba ka tumao to kung kuan ang piran sa 900,000 po. 100,000. Dili ka. Malit sa di ka baka. Oh, Nya. wa ko kadali kay namang goy kuan mo iyang offer ko kanang basta nay milyon. Tamo sugot si mong 900,000. Wala. Amo dito siguro tawanan ang gi-opera na kog 500,000 man. Otong insugot siya kay ang akong offer niya na may milyon. Oh. Ya, Oh, siguro nabayran na mo. Gibayran na nako, Half gi-opera million. na ko siya gignam na kong bayran ako na imong baka og 500,000 mo to ni sugot siya kay na may milyon. Nya, Jakpata ni mo. nalipat yun. Nya, biya ka diha kay ako sa tong kuhaon tong sakyanan ako kay karga baka. Sige, sige. A few moments later. Lipay. Oh, guys. Oh, sorry to. Lipay mo kay kalagi. Oh, ikaw mo to ganina ni ko sa kumbaka no. Oh. Lipay kay ko kay abi nimo kato ganina ning tanaw ka sa kumbaka, ha? Oh. Dunay ning sunod. Karon pag sunod bayram niya kumbaka. Yag bayran pila. 500,000. Kaya mo to ko ang gikuan 500,000. 500,000? Oh, 500,000. Oh, Grabe bugo agi ni mo noy. ano man? Ano mabugo makakana ang milyon. Wa ka masayod ng 500,000? Oh, Hey! Ang akong gi-offer nimo 900,000. oh. Wa ka mo dawat? Uy, 900,000. Wa may milyon. Ikaw, sige bugo agi nimo. 900,000 og 500,000. Pila man ang 500,000? Pila man ang 500,000? 500,000 na na. Gibaylo lang nimo sa akong 900,000? Putig yung bugo agi nimo gyud. Sus, grabe. Ayaw mo sa'yo. May angan nimo. Bugo kay ka.